Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tipaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rachel. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Someday. Ano pa da sayang kaagi karon? Maukaning sa kababay nga taga Talibon, Bohol. Ang ang tumatatampo, nagdas sangan nga Rachel. Michelle, sa kadugay na nato, di na ko gusto nga mawa ka pa na ako. I love you. Will you marry me? Yes, Neil. I will. Thank you. I love you. I love you too. So happy for you, Beshi! Thank you, Beshi. Maid of honor na ba ko? Of course, no? Best friend ko ka. Og, imong kuya Jerson, nakit anak no? Siyempre. Ang ahang naman ugwa ako igsuon. Siya may best man ako. Ops, Kira, hoy. Nahibaw ko nga na-crush ka sa kong kuya, pero nanakay uyab, ha? Pagpuyo na. Ugusa pa, wapas ako kay bawo kon mo okay ba si kuya nga siya akong best man. Nahibaw biya ka ato nga bitter sa life, sa love life, di ba? Suway lag-ingon, basin di ay. Di ba gyud unta ko ganahan, pero kung mo'y gusto sa bride, sige. Salamat, kuya. Pinangga giday ko nimo da. Bawas lang sa nina ako sa imong pangpagnan ako. Wag gyud ko nimo biyay sa panahon nga down kay ko. Katong gibogan ko Ops. Di ba nagsabot naman ta nga dili na mo hisgot sa pangalan atong babayhana? Um, Kalimti na to para makamove on ang cute ka. Besh, sabi na ko ni uyab si Jerson. Huwag gid bitaw. Dili pa ba na dugay nga nagbuwag sa iyang ex, di ba? Na si uyab, oy. Nakit anak ko sila nga sweet ka ayo. Mao ba? naana day. Nga naman, kuya. Andam na day kang mag-uyab-uyab og balik? Kuya Jerson, nakita ra ba na ko doon sa kakadaon atong nagbuwag mo sa imong ex? Mahadlo ko nga ba sinong mausab na pud to? Ay kablaga day. Tarong nga pagkababae si Luis. Maong wa kay angay kablakan niya. Og dadon sa niya na ako siya diri aron ipailailan niyo ni Neil. Babe, si Rachel ako mangod. Oh, wa man lagi si Neil lagi. Ay, busy, kuya. Sige, mag-overtime. Ah, Hi, Luis. Hello, Rachel. So, kasluno na di ka, ha? Congrats in advance. Salamat. Invited ka, ha? Sure, thank you. Mao ba? Nagkaila na mo? O niya, okay na. Okay naman. Smiling ka ayo. Mao ba? Hoy, nga nung naka-feel man ko og bitterness diring napita, Wa, uy. Sus, Kira, nakabantay na gyud ko nimo. Basig nagkalawom na gyud ang imong gusto sa kong kuya, ha? Wa, no. Nana ko'y uya, Besh, og loyal ko niya. Dapat lang.
Ay, tuod. Ig Saturday, mangita ko og akong gahon. O bani ko? Asa naman ni si Kira, uy? Wa pa magid mo reply. Bilisan mo tubag tawakan. Sa narong orasa. Ay, hapit na mag-close ang butik para sa kong gawon. Ay, salamat kinanawag na kita. Hello, Besh! Rachel, sorry, wala ko maka-online. Hinay ang signal sa data diri good. Ha? Asa man day ka? Nakoy kalit-kalit nga lakaw. Sorry kaayo. Dili na ko makauban nimo. Oh, mao ba? Sige, okay ra. Salamat, Besh. Sorry gid kaayo ha. No problem. Amping. Bye. Si Kuya Gerson na lang, be. Akong tawagan. Day, karon pa gyud ko nakabantay sa imong miss call, day. Nabuang ning signal ako diri. Ha? Nabuang sa mong signal? Pareho din mong Kira. Oh, time pa. Ayaw kong ina nga nagkuyog mo. Ha? Wa day. Ano ko taong nagkuyog man mi? Sige na. Pahay na kay busy pa ko ha. Ninil na lang yung ko magpauban. Sil, naibaw ba ya ka nga overtime gihapon ko karon para makatigom-tigom ta? Oh, oo, day no. Sige lang, Neil. Mag-resched na lang unya ako. Sige lang. Ugma, sayo mo kong pauli. Dili ko mo overtime. Okay ka? Salamat, Neil. Luto na niya. Kahumot. Rachel! Si Luis man yan. Unsa problema? Ano nakilakmang ka? Nagpinuayan sa Gerson ako. Unsa? Basin og nasayop lang kaday, uy. Dili man na ingon anak si Kuya Gerson, good. Wa ka man sa'yo. Na ako'y picture nilang duha sa babae. Tanawa. Ambi ko na, be. Nakaila ka niya? Si Kira? Ako man yung best friend. Unsa? Sige lang. Akong tawagan si Kuya Gerson og si Kira nga panihon sa bay. Husayon tamong tulo. Luis? Oh. Kira? Wa ta mo pahibaw nga mag-abutay ra mo din eh. Aron way mo balibad ninyo. Luis, unsa man ni? Anong naabot pa man ni sa akong isuon? Kay dili na nako kaya ang imong binuhatan ang imong pagkabakakon. Kuya, unsa pinahitabo nimo? Ngano na pinuang man ka? Og si Kira pagyud nga akong best friend? Og Kira, di ba, wa mo ko'y pagkuwang sa pahimangno nimo nga naa kay uyab? Unya, ngano ni? Ngano ni patol ka sa akong kuya? Sorry, Besh. Karon, ikaw kuya, tubag ako. Ngano ni? Baga-agnaong ni mo, Luis, oy. Naggiamong-among pa mo gani mong igsuon ako, no? Imo kong gidaot sa kong igsuon, ha? Unya, naibaw na ba siya? Nga ikaw ang unang nagbinuang? Dunay nakasumbong na ako, Luis. Dunay nakasumbong na ako, Rachel. Nga kini si Luis, dunay ni siya ilaing lalaki. Daghan og nisumbong na ako. Pero wa ko makaila sa lalaki. Ug wa ko yung ebidensya maong nagpawawa ako. Kuan, pero dili man to seryosong ako niya. Bisa na! Nagbinuang gyapon ka. Ay, pastila ninyong duha nagbawsa na irada mo?
Dagan pa ko gyud para sa kong kasal. Gisamutan pa gid ani. Siel, Paita. tara ko. Oh, naman lagi tayo mga bisi. Oh, Neil? Luis? Kaila mo? Ikaw di ang Neil nga fiancé ni Rachel? Nganong Gamaya sa kalibutan, no? Oh, Gerson? Gusto ka makailakon kinsa ang akong laki, di ba? Si Neil! Usa! Nil! Ingna ko nga din itinood. Tumag! Rachel, tinuod ba? sorry. Buang ka! Ah! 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 Rachel, sorry. Maodi ay. Maodi nga muna ako rin ng kamot nga madayon ni kasala. Yung mga signs sa gida ito. Pero bugo kayo ko. Bugo kong nagpailat ko ni mo. Pasino ako. Dili. Dili ba itabo pa sa ilot ka? Uy, kasal nga ba itabo? Kikalimtan ako nakailat ka. Rachel. Triple ang sakit nga akong gibati atong higayona. Og sukad adto, nahadlo ko nga magpataka og pili og lalaki. Pero nahibaw ko nga moabot ra unya ang hustong lalaki nga para gid nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.